Mikael? Kinsa ko? Dili ka ngayang mubalik dinhi. Biya. Biya samtang may panahon pa. Pasaging magpabiling abandonado kining tapitan. Ella? Ikaw ba ka na? Ella? Ella? Abandonado. May mga dapit o lugar nga dili nato angayang maabtan. Ikaw, interesado ka ba? Tagsulat, Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spinner, Jewel Bense. Recording Editor, Randy Tayad. Soundman, Aminidil Nakorda. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Abandonado. O karon mga kasama ni ang sumpay niya itong sugilanon, Abandonado. Bata? Bata mo dool ko, ha? Ayaw ka, hatlok. Uwa ko daw tabuhato ni mo. Gusto ra ko makaila kung si kinsa ka. O kinsa ka magyud. Ganun kanunay ka mamupakita na ako. Bata? Musuod ko, ha? Bata? Bata, nginong kanunay ka mapakita na ako. May buot ka bang isulti? Huwag siya matubag. Nagpungko siya sa suog. Huwag nagduko man ang bago. Bata? Muduol ko ni mo, ha? Mihinay siya sa pagbarog. Dugo! Napulit sa dugo! Ang imong puti nga sinina! Kinuo ko! Ella? Milingo-lingo ang bata. Ella? Abre la puerta, por favor. Abre. Abre nga po da. Magsulti da. Ella? Milingo-lingo na usap siya. Bata nga no. Nga no milingo-lingo ka. Ha? O nga no puno sa kahadlok ang imong mga mata. Ella? Usod ko ha. Mikael. Sa iluan din. Please. Sa iluan. Dili ko mahilo na hangtod nga. Dili ko mabatik na ang imo na kong kapasaylaw. Mikael. Ella? Gana? Kinsay mong kitudlo diha sa
Sud sa man. May kauban ka ba niyo? Kinsa? Ang Ang sa? wa na siya. Kinsa yung wala? Ang bata. Nawa na usab siya. Diha ra siya kaginiha. Diha sud sa panyo. Dini napita Mikael. Dini siya kilit ini bathtub. Nagpungko siya sa akong pagkakita niya. Unya may baro siya o nakita ko na bulit sa dugo niya si Nina. Mikael, nga naghihikap ni mo nga akong hagdang. Huwa ko hilante. Laban nang huwa ko magkatuog. Nagmata ko, Mikael. Nakita ko yun ang bata. Gani nakita ko usab siya kaganina dito sa ilaw sa lamisa sa atong pagpangaon. Ella. Unsa? Ha? Nagtuo ka naghimuhimo na kong istorya? Ha? Mikael? Ella. O nagtuo ka na buang na ko? Ha? Mao ba ka na ipagtuon ni mo? Mao ba ka na, Mikael? Mikael, tinud. Wa ko ingon niya nga bato. Apan lisod lang nga tuhuan ang imong gisulti. Kay sukat sa kong pagpuyo ug pag-abot ni David. Wa ko sukan og kami ni Eliseo. Makakita og bata ni. Ug bisan unsa nga mga katingalad nga mga panghitabo ni mga macho. Bilang katuig na nga ginagbarog kining maong mansyon. Sobra na sa usa ka gatos kato. Dili ka nga may namatay nin ining maong mansyon kaniadto nga buot mangayo og panabang. O diha gyud nimo. Dili ba ang unta nga dere kanako? Tungod kay ako ang ilang kado. Apan nga nung diha man kanimo. Ambot. Ako masayot, Mikael. Ella, bisan unsay imong makita o mas maayo tingali kon baliwad ko lang. Ayaw sila hatag kaysa paghatag mo o pagdagad ka nila. Mabuhi sila sa imong panahon. Mikael. Wa mo tanduga bisan gamay ang imong pagkaon, Joan. Dili ko mukaon. Usamot ang imong kaluya, kundi mo sudlan ang imong tiyan. May buot ka bang kanon, aron akong mahaon alang kanimo. Utanon. Gusto kong utanon. Chapsuy. Pero ayaw mo tangig subak ka karne. Pasaylo Apan dili ko ka na maandam alang kanimo. Pulos karne lang ang stocks din Wa pa ko makanto sa merkado. Shit. Kung dili ka gyud mo kaon nga kung gihatod kanimo kaganiha nga pagkaon. Waon ko na kini ug mubiya na kong gikan din Shit. Gigutom na kay ko. Pero di ko mukaon sa bisan unsang ilang ihatod ako nga gikan sa karne. Wa pamawahan to garon ang luod nga ako gibati nga bihis ako nakita. Nakahigo pagod ko.
Kinuod yun sa mata. Mato ni Eliseo. Nga mata to sa kabaw. Pero dili to mata sa kabaw sa pagtanaw. Ingon man sa sila si Mercy ug Cyrus. Nagtuo sa sila nga mata to sa tao. Dili na ko nini. Mamatay kong sayo kung magdugay pa ko dinhi. Gusto na ko mo pa uli. Eliseo! Eliseo! Balik! Eliseo! Bukta! Sama! Balik ko na dire! Ano, Jowa? Halit si... Kadugay ba ni mong butumag? Taybaw, kagagawa pa ko'y klarong umoy. Wa pa mabalik ang akong kabaskog niya. Hagi pa singgit ako ni mo. Unsay ikaalagad ko kanimo, Joan? Hingna sila. Hingna sa tanan nga mamalik na may sa syudad. Hingna sila sa Mercy nga mamauli na may karon yun ayon. Mamauli mo? Ano ba katawa ka? Tuta ka! Usi ka tong anan sa kong gisulti! Nabuang na ka! Ang imong gisulti, nagapahimut ka na ko, Joan. Unsa? Ganun na himuot pa ka? Tungkol kay imposible ka ng imong giingon nga mamauli ka mo. Unsa? O gano'y imposible man, ha? Tungkol kay dili na kamo makahimo pa sa pagpiha pagikan din Usabot na mo ipasabot. Hoy, bakta! Ayaw mo na pagbiya! Paaliya ako mga higala! Sulti silang nangita ko nila! Hoy! Lutuisan ko kay gigutom na ko! Gusto ka ba o gamunada? Lapas pa ka ito kagabi sa akong pagdadin. I told you, dili lagi ko gusto karne! Itlog! Lutuin kong itlog. Sunny side up. Usa ka buok o usa ka omelet. Lo siento. Abano-ano sa kami itlog sa bayo. May itlog sa baka. Gusto ka ba? Hish! Oh, ano kilabay man nimo sa higdaanan ng imong cellphone? Why gamit? Delete ka Instagram. Why internet? O gipulaan ko nagsigig duwa. Hindi matuog ka. Kapoy sa kong katog. Magpaso-paso ka. Bani ko, Magpaso-paso? wag lakaw-lakaw ta. Dako kining ilang mansyon. Dali. May daghan patang wa masudi ni sa mansyon. Pipila ka mga lawak pa. Ang wa na to malili. Kasusitador basad nimo oy. Marites ka? Cyrus, God, Cyrus. Ingano kung imamarites manggiguni mo. Dali na, uy. Agay, Sigbila ka diha. Agay, oy. Ayaw pang goyad ba? Mangangin man ka, oy. Sa pala'y makita nimo susuod sa mga kwarto diha. O baka may mawa niya kita pasanginlan. Na, ikaw lang uroy. Buhay ko, be. Bahala ka. O bani ko. Ilay sohol. Saba di, oy.
Kana. Kana ang ako, mo na, ako ang lawak nga giokupar. Nya kanang nagsunod nga mga lawak, mo na'y way mga nagpuyo. Kay tuwa biyas tumoy si Juan. Ug busa, kining kwarto nga sunod sa ako, ang una na tong i-raid. Dali! Gano ko eh? Sa magkamura ka magitanong diha sa imong naimutangan? Gano ka? Itikan ko nun ang imong tiil. Dili taan ang kwarto ha. Kay? Kay trip na ko ang mga kwarto sa taas. Sa ikatulong andana nga naimutangan nila ni Mikael og ila. Ha? Unsa? Mga kasama dapiton kamo namo sa pagpaminaw sa uban pang mga sumpay nitong suilanon. Abandonado. Tagsuat Martes Parba Albores, ubos sa direksyon ni June Caraca Pujares. Spener Joel Vince, recording editor Ron Ditayad, soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama.